Ang pagampo sa tao nga matarong, aduna gayud kini dako nga kahimuan. Duna gay mahitabo sa mga pagampo sa mga tao nga matarong. Tungod kay ang Ginoo maminaw gayud sa mga pagampo sa mga tao nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios, sa mga tao nga nagsunod sa sugo sa Dios. Sumala sa Juan 9 bersikulo 31. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala. Apan paminaw niya kadtong nagtahod kaniya o kadtong nagtuman sa iyang gisugo kanila. Mao kana ang angay natong hinumduman igsoon nga ang mga pagampo sa mga tawo nga matarong aduna kini dako nga kahimuan. Tungod kay paminawon gini sa Ginoo. Maminaw ang Ginoo sa mga pagampo sa mga tawo nga matarong, sa mga tawo nga nagsunod diha sa iyang kabubuton, sa mga tawo nga nagtuman sa iyang mga sugo. Apan ang mga tao nga wala nagtuman niini, ang mga tao nga nagpadayon sa pagpakasala, mga tao nga nagbuhat sa ilang kabubuton lamang ug dili kabubuton sa Dios, mga tao nga nagpatuyang sa ilang mga personal nga hunahuna, personal nga binuhatan nga wala nagpahimuot sa Ginoo, dili gayud kini niya dunggon ang ilang mga pagampo. Ang pulong mismo sa Dios nagpahinumdom sa tuwa nga dili niya patalinghugan, dili niya paminahon ang mga pagampo sa mga makasasala. Kung gusto ka igsuon nga paminahon ang imong mga pagampo sa Ginoo, hunong na sa pagpakasala ug balik nga matinud-anon ngadto sa Ginoo. Pag hinulsol sa imong mga sala ug dawata si Kristo diha sa imong kinabuhi. Papuy-a si Kristo diha sa imong kinabuhi. Ug pag kinabuhi nga makita si Kristo, aron ang imong mga pagampo iya gayud kana nga dunggon. Ug ubanan ka sa kanunay sa Ginoo ug dili ka gayud niya pasagdan. Kung imong isurrender ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo, bag-ohon ka gayud sa Ginoo. Himuon kang bag-ong binuhat ug himuon kang bag-ong anak. Yadla sa tanan.